morning, Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan mga ka-Siargao o mga katawhan nato sakop ning isla sa Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning. Happy viewing po. Ilabi na kang Kurt Mongado, G. Ian Piang, John Denver Tamayo, Ayumi Sanchez Ababol, Nati Istaolaya. Thank you. Maraming salamat po. Thank you. Happy viewing. Good morning sa atong mga kalungsuran nga sakop sa isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, Del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, ug sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran ug probinsya, ilabi na sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Ug sa tanang maabot ning live stream nato mga ka-Siargao sa tibuok Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab mga ka-Siargao sa atong mga frontliners na padayon ang paghatag nila og effort alang na sa kaayuhan natong tanan mga ka-Siargao. Ato silang pasalamatan. Ilabi na naa sila sa mga kahimtang nga malisod mga ka-Siargao. Good morning usab sa tanang viewers nato. Happy viewing kaninyong tanan. Happy viewing kang Vincent Clear Moreno, daghang salamat. Good morning kanimo. O sa tanang viewers nato, happy viewing. Karon ang mga headlines sa atong mga balita mga ka-Siargao. Isla sa Siargao nagpadayon ang kamingaw bisan MGCQ na. Samtang locally stranded individuals miabot na sa atong rehiyon sa Caraga. Samtang army og walhong grupo kon NPA nagbangi didto na sa season. Samtang produksyon sa 500,000 face mask miarangkada na. Samtang mga opisyal sa barangay nga lakip sa anomalya sa SAP gikasuhan na sa DILG. Samtang 250 million pesos giaprubahan sa LBP alang na sa study now, pay later. Samtang Israel midunar og medical supplies sa Department of National Defense. Samtang 5 katao patay tungod sa Ebola outbreak sa Republic of Congo. Mao kana ang atong mga headlines karong buntaga mga ka-Siargao. Ang atong programa alas 8 sa buntag, Lunes hangtod na sa Biyernes mga ka-Siargao. Aron na paghatod sa inyo sa mga latest updates ug information alang na sa atong isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon Caraga o sa tibuok nasud nato Pilipinas. Dili nata maglangan mga suking tiga view din na mga viewers nato, suking viewers. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Atong kahimtang sa panahon karon, lakat sa panahon mga ka-Siargao. Ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om. Ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan tungod na sa easterlies o localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan ang hangin nga magagikan sa silangan ngadto na sa habagatang silangang direksyon o hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan. Atong makita sa atong screen mga ka-Siargao
ang pag-ulan nga masinati nato apan panalag sa lamang kini atong makita dinana sa ilabi na sa isla sa Mindanao adunay pag-ulan nga mahitabo apan gamay lamang kini. Ang haring adlaw ganina mga kasyargaw ni subang alas 5:22 samtang mosalop kini unyang hapon alas 5:58. Gaganin na nakamatagayod ang mga katawhang Surigao noon tungod sayo kaayo ni subang ang haring adlaw mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw sa atong lakat sa panahon karong buntaga. Thank you mga viewers. Salamat sa suporta. Please like, share, follow sa atong live stream mga kasyargaw sa atong page para daghan po ang makahibalo sa mga latest updates sa atong probinsya, sa atong isla sa Siargao, sa atong rehiyon o sa atong tibuok nasud. Karon ang unang katikaran sa atong mga balita. Isla sa Siargao nagpadayon ang kamingaw bisan modified general community quarantine na kita. Kamingaw gihapon ang atong makita sa kadalanan dinhi na sa atong isla sa Siargao. Sa atong paglibot-libot nga mga kasyargao, wala gihapoy mga taong nga nagawas-gawas sa kadalanan tungod sa kadlok sa COVID-19. Samtang adunatay nakita nga mga langyaw nga mga personahe apan sumala pa nga kini sila mga na-stranded panahon sa lockdown sa atong probinsya ilabi na sa isla dinhi na sa Siargao. Dugang pa nga sa wala pa usab na nag-fully operational o wala pa nag-abli ang mga ubang establishmento dinhi na sa isla bisan ana ta sa modified General Community Quarantine kon MGCQ apan ang mga basic na panginahanglanon sa katawhang Siargao noon mga kasyargao ni balik na sa pagpaninda ilabi na sa nagbaligya sa mga pagkaon. Atong makita sa atong screen mga kasyargao nga grabig pagayod kamingaw apil ang palengke, apil ang tiangge, mingaw gihapon mga kasyargao. Ang boulevard sa General Luna mingaw, ang kadalanan sa Dapa mingaw gihapon mga kasyargao. Tungod kini naatay gipatuman karon usab sa atong panggamhanan Surigao del Norte nga magkuha kita og mga travel pass kung mag-intermunicipality kita sa atong mga lugar mga kasyargao. Atong nakita sa atong screen ang mga panghitabo karon sa Siargao mga kasyargao. Mingaw ang palengke, mingaw ang terminal, mingaw ang mga beach, mingaw ang kadalanan mga kasyargao. Mao kana ang latest update nato mga kasyargao sa atong isla sa Siargao. Salamat kang Josh Coro, Darwin Takasan, ug sa uban pa na atong mga viewers din na daghang salamat kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargao. LSIs miabot na sa atong rehiyon sa Caraga. Miabot na sa atong rehiyon sa Caraga ang kinatibuk-ang 625 ka mga LSIs kun locally stranded individuals. Nasayran nga gilauman nga moabot ang ihap niini sa 700 apan 625 lamang ang miabot. Miabot kini sa Nasipit Port sa Nasipit Agusan del Norte ni atong Hunyo 2 alas 11:45 sa kagabion. Og kini sila gikuha sa nagkadaiyang munisipalidad kung asa kini nahimutang. Sumala pa nga ang Agusan del Norte adunay 90 ka LSIs
Agusan del Sur 48 o 48, Dinagat Islands 37 ka LSI, Surigao del Norte na ay 75 ka LSI, Surigao City 58 ka LSI, Surigao del Sur 71 ka LSI, ug ang Butuan na ay 246 ka LSI. Ang tanang mga miuli nga mga LSIs mga kasyargaw magpahigayon og 14-day quarantine period sa nagkalain-laing isolation facilities sa nagkadaiyang lugar niini. O kadto ang latest updates mga kasyargaw atong nakita sa atong screen. Natong nakita sa atong screen mga kasyargaw ang pagpanguli na sa atong mga LSIs kung locally stranded individuals mga kasyargaw. Dito na pag-abot nila sa nasipit. Ikan ini sa barko nga tugo nga ginganlan nga MV St. Francis Xavier. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw, ilabi na sa pakigbangi sa atong Army og NPA nagbangi dito na sa season. Nagbangi ang tropa sa 30 IB 30 Infantry Battalion. Batok na sa Communist NPA terrorist dito na sa Barangay Biadid Season, Surigao del Norte ni atong Hunyo 1, tuig 2020 nga sumala pa migamit ang maong walhong grupo og anti-personal mines nga maka-endanger sa mga lokal nga residente sa maong lugar. Sumala pa nga base sa impormasyon nga gihatag sa usa ka concerned citizen, may tungod na sa padayon nga pagpanghadlok o pag-extort sa walhong grupo sa mga mag-uuma. Ang 30 IB dali nga milusad og combat patrol sa maong grupo nga miresulta sa 30 minutos nga panagbangi. Sa pagtaka sa mga walhong grupo, na-recover ang usa ka anti-personal mines o landmine nga natanom na sa maong lugar. Sumala pa ka nga Lieutenant Colonel Charles Calyanta, ang commanding officer sa 30 IB nga nagsuporta og kooperasyon nga ang suporta o kooperasyon sa katawhan ang nakatabang aron ma-recover ang APM batok na sa walhong grupo og nagpakita nga epektibo ang kampanya batok kanila o batok sa mga NPA. Gikondina sa maong opisyal ang gihimo karon sa mga walong grupo nga mga lakang. Dugang pa nga ang paggamit sa APM o anti-personnel mine pagsupak kini sa Republic Act 9851 o ang ANAC defining and penalizing crimes against international humanitarian law, genocide, and other crimes against humanity, organizing jurisdiction, designating special courts, og for other related purposes, mga kasyargaw. Atong nakita mga kasyargaw sa atong screen ang maong landmine o anti-personnel mines nga gitanom sa mga walhong grupo mga kasyargaw. Naitabo ka na ni atong Hunyo 1 mga kasyargaw sa mismong pagpatuman sa unang adlaw sa MGCQ. Samtang sa padayon nato na kausa mga kasyargaw sa atong programa Siargao TV News o sa page na Siargao TV. Atong padayon nga ipakita kaninyo ang kampanya sa Department of Health may tungod na sa pakigbatok sa COVID-19. Atong pagatanawon mga kasyargaw. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus.
Pananglit, ikaw kining tuldok, himsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timan-i, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban, mahimong napasa na di ay niya ang virus nga anha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod o ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mogawas, pirmeha ang usa ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19. Mao kato mga kasyargaw, ang atong kausa usab din na sa Siargao TV News ang pagpagawas, pagpakita kaninyo og ang kampanya o pagpakita sa kampanya sa Department of Health batok na sa COVID-19. Daghang salamat mga kasyargaw, happy viewing kanilang tanan, ilabi na sa atong mga reactions, mihatag reaction sa atong mga viewers, happy viewing kaninyong tanan. Salamat. Happy birthday usab sa tanang nag-birthday karong adlaw, June 4, 2020. Adlaw nga Huwebes. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning. Please like, share, follow sa atong page mga kasyargaw para daghan ang atong kita ng mga impormasyon. O nga mga kasyargaw, aduna tay mga programa nga atangan karong Hunyo din na sa page na Siargao TV. Na tay mga nakalinya na mga programa alang na kaninyo. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Produksyon sa 500,000 face masks, mi arangkada na.
May arangkada na mga kasyargaw ang produksyon sa 500,000 nga reusable face mask alang na sa mga frontliners batok sa COVID-19. Sumalakang Department of Science and Technology kon DOST Secretary Fortunato de la Peña nga mapaingon sa mga health workers ug mga otoridad nga nagbantay sa mga checkpoints ang katunga sa mga face mask. Kauban sa DOST sa proyekto ang Philippine Textile Research Institute o guban pang kumpanya nga magmugna og tela samtang mukuha pa og daghang sastre o manahi ang ahensya. Ilabi na plano niini nga himuon nga 50,000 per week ang ilang produksyon sa pagmugna sa face mask. Kini ipangapod-apod sa tanang frontliners nato og sa mga nag-unang mga ahensya o mga personalidad o mga volunteers para na sa paghatag sa maong face mask. Ang atong zodiac sign karon mga kasyargaw alang na kaninyo. Kinigiya lamang mga kasyargaw sa atong karong adlaw. Agiya lamang kini. Sa atong zodiac sign na Aries, ang tanan nimo gisugdan og buhat may tabo exactly the way you want it. Kinahanglan perfect ang positive thinking. Lucky number 54, 32, 14, 21. Lucky color mango orange. Sa Taurus, naa sa imong workplace ang feeling of community. Ma-experience nimo ang imong wish. Lucky number 52, 31, 36, 42. Lucky color mocha brown. Sa Gemini, ang elderly sa imong family member naglagot sa imo tungod kay dili nila masabtan ang imong love expression. Tanaw nila sobra ang imong pagka-prisoner of love. Lucky number 19, 54, 39, 33. Lucky color mint green. Sa Cancer, ang imong gahom karon gikan sa imong orasyon o pag-aampo. Ma-perfect ang sales sa imong lawas ug moabot ang material nga kinahanglanon. Lucky number 27, 34, 55, 46. Lucky color ice blue. Sa Leo, mag-practice og orasyon meditation aron mabag-o ang imong personal life. Ayaw pa sobra sa social life mga kasyargaw. Lucky number 53, 29, 22, 13 ug ang lucky color silver. Sa Virgo, dunay mga major issue. Be positive aron mga positive ang imong experience. Lucky number 42, 23, 13, 29. Lucky color violet. Sa Libra, ma-stretch ang imong imagination karon. Maghatag ka og toth gift aron daghan ang blessing sa imong madawat. Lucky number 33, 48, 19, 52. Lucky color persimmon red. Sa Scorpio, ang imong money making idea magpadaghan sa imong economic development. Ang message sa internet ang magpadaghan og bahandi kanimo. Lucky number 54, 21, 29, 34. Lucky color blueberry. Sa Sagittarius, ayaw pagpa-impress sa imong boss sa method nga mapakanta sa tinuod nga mga torture o mga processes. Lucky number 25 o 35, 53, 19, 44. Ang lucky color lavender. Sa Capricorn, ang imong friend kinahanglan og advice. Ubanan nimo siya sa psychic aron
dunay gabay. Lucky number 45, 53, 19, 36 ug ang lucky color vanilla brown. Sa Aquarius, feeling better ka karon. Ang imong kauban gusto mag-togetherness sa imo. Enjoy your day. Lucky number 43, 19, 22, 32 og ang lucky color mustard yellow. Sa Pisces, kinahanglan mag-focus ka og ayuhon nimo ang imong financial budget. Unahon nimo ang pag-correct sa imong credit card bills. Lucky numbers og color 27, 43, 58, 21. Ang lucky color flame red. Mao kato mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kini mga kasyargaw, giya lamang kanato alang na sa atong inadlaw-adlaw nga panginabuhian. Naalang sa atong kaugalingon aron kita makakabot sa mga paglambo og success sa kinabuhi. Giya lamang kato mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Mga opisyal sa barangay nga lakip sa anomalya sa SAP gikasuhan na. Gikasuhan na sa Department of the Interior and Local Government kon DILG ang anaas sa gatusan ka opisyal sa barangay tungod sa anomalya sa distribusyon sa Social Amelioration Program kun SAP. Kini mismo ang gibutyag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya kun diin anaas sa 301 ka barangay officials ang gipasakahan nila og kaso tungod kini sa kalabutan sa maong mga barangay officials sa mga irregularidad sa pagpanghatag sa SAP sa mga benepisyaryo niini. Sumala kang Malaya nga gisugo na sa DILG ang PNP nga dakpon og siguruhon nga masilutan ang maong mga opisyal sa mga LGU. Nagpahigayon na sab og case build up ang DILG batok sa mga lokal nga opisyal. Una niini, mahinumduma nga miabot sa kapin 3,000 ang nadawat nga reklamo sa DILG mahitungod na sa distribution sa Social Amelioration Program. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw sa DILG. Mahitungod na sa mga anomalya na gipanghimo sa mga barangay officials mga kasyargaw. Thank you. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning. Samtang sa kausa na usab nato mga kasyargaw, aduna tay ipakita na video kaninyo kung unsa bagayod ang GCQ kung General Community Quarantine mga kasyargaw. Kini karon ang nagpalibot sa mga social media platform sa atong gobyerno alang na sa pagpasabot kung unsa gayod ang GCQ atong pagatanawon mga kasyargaw. Ano ang General Community Quarantine o GCQ? Ang General Community Quarantine ay tumutukoy sa pagpapatupad ng mga pansamantalang hakbang na naglilimita sa paggalaw at transportasyon, regulasyon ng mga bukas na industriya at presensya ng mga unipormadong personnel para ipatupad ang mga protokol ng community quarantine. Ito ay ipinatutupad sa mga lugar na nabibilang sa moderate risk at low risk areas batay sa bilang ng mga kaso ng COVID-19. Sa ilalim ng GCQ, patuloy pa ring ipapatupad ang safe physical distancing at pagsusuot ng face mask. Ang publiko ay pinapayuhan din na palaging maghugas ng mga kamay. Anong mga aktibidad ang pwedeng gawin sa ilalim ng GCQ? Pagbili ng mahahalagang bagay at serbisyo. Pagtatrabaho sa mga opisina o industriyang pinahihintulutang magbukas. Sino-sino ang mga mananatili sa bahay? Sino mang wala pa sa 21 taong gulang?
mga nasa edad na 60 taon at pataas. May immunodeficiency, comorbidity o iba pang may panganib sa kalusugan, mga buntis, at kabilang na ang sino mang kasama sa bahay ng mga binanggit. Ano-anong industriya ang maaaring mag-operate sa ilalim ng GCQ? Unang kategorya ng mga industriya. Pangalawang kategorya ng mga industriya. Pangatlong kategorya ng mga industriya. Ang trabaho sa lahat ng opisina ng pamahalaan ay maaaring magbukas ng ganap o sa ilalim ng katulad na alternatibong paraan ng pagtatrabaho. Walang hotel o mga katulad na establishmento ang pinapayagang magbukas maliban sa mga nagbibigay ng akomodasyon sa mga sumusunod. Ano-anong aktibidad ang ipinagbabawal? Malakihang pagtitipong hindi autorisado, di kailangang gawain, may kaugnayan sa entertainment. Hindi hinihikayat ang mga pagtitipong panrelihiyon, suspendido ang mga residensyal o harapang face-to-face klase sa buong panahon ng GCQ. Maaari bang mag-operate ang mga pampublikong transportasyon? Ang mga sektor ng kalsada, riles, maritime at aviation ng pampublikong transportasyon ay magbubukas ng may bawas na operasyon at pansasakyang kapasidad. Ang mahigpit na 1 metrong distansya sa pagitan ng mga pasahero ay dapat sundin. Pinapayagan ang limitadong operasyon ng mga mall at shopping center maliban sa mga establishmento at mga serbisyong panlibangan na maaaring sarado. Lahat ng pampubliko at pribadong proyekto sa konstruksyon ay pinapayagan. Aling mga industriya ang hindi papayagang magbukas? Mga establishmento sa paglilibang, pagsusugal at fitness, industriyang pambata at panturismo. Pinapayagan ang mga individual na ehersisyo sa labas gaya ng paglalakad, jogging, pagtakbo o pagbibisikleta sa mga lugar na nasa GCQ. Ang kooperasyon ng bawat isa ay kailangan upang maging epektibo ang pagpapatupad ng GCQ nang tuluyang mapuksa ang COVID sa ating bansa. Stay safe, stay at home. Mao ka na mga kasyargaw, ang pahinumdom sa atong gobyerno. Mikanat kini sa atong mga social media platforms sa gobyerno natong mga kasyargaw. Pagpahinumdom kung unsa bagayod ang GCQ, pagpasabot kung unsay mga himuon sa General Community Quarantine mga kasyargaw. Kinahanglan gayod mosunod kita mga kasyargaw sa mga gipatuman karon na mga kamanduan sa atong gobyerno para hindi kita madaot mga kasarga. Kaya ang gihuna-huna lamang sa atong gobyerno ang kaayuhan sa tanan. Happy viewing po sa tanang viewers nato. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. 250 million pesos giaprubahan sa LBP alang nasa study now, pay later. Giaprubahan na sa Land Bank of the Philippines kun LBP ang 250 million pesos loan sa ilalom sa 3 billion pesos Credit Assistance Fund niini nga gigahin alang na sa mga pribadong tulungan nga moapil sa Study Now, Pay Later scheme sa pagbayad sa tuition sa mga estudyante nga naapektaran sa COVID-19. Sa gihimong laging handa public briefing, gibalita ni Land Bank President ug Chief Executive Officer Cecilia Borromeo nga ang maong loan giaprubahan sa bangko alang na sa usa ka pribadong eskwelahan nga miapil sa access
to academic development to empower the masses towards endless opportunities kun akadim program sa maong bangko. Sumala pa nga ang akadim program maghatag ang land bank o credit funding sa mga private school o non-DepEd high schools nga private technical o mga private technical vocational and education training kun TVET institutions o private higher education institutions kun HEI. Sumala pa nga ang qualified borrower o mangutang pwede kini sila makautang hangtod 70% sa kinatibuk ang kantidad sa promissory note sa ginikanan sulod sa usa ka semester. Sumala pa nga ihatag lamang kini nga programa sa mga eskwelahan nga adunay study now, pay later nga programa mga kasyargaw. Good opportunity kini mga kasyargaw ilabi na sa mga pribado nga mga eskwelahan nga pwede ka mo apply kung sa tan-aw ninyo mga eskwelahan din na mga kasyargaw. Kung tan-aw ninyo ang inyong eskwelahan nga pribado naglisod sa pagkuha sa mga estudyante kay ang mga estudyante wala may kaayo ika bayad sa tuition, pwede ka mo o ang eskwelahan pwede mo apply sa academe program sa Land Bank of the Philippines. Ilabi na sa mga eskwelahan na magpahigayon og study now, pay later. Atong nasayran nga aduna nay pribadong eskwelahan ang giaprobahan sa Land Bank para na sa maong kausa, para na sa maong programa. Tungod kay ang Land Bank adunay 3 billion pesos nga kantidad o credit assistance fund alang na sa maong programa. Apply labi na sa mga pribadong eskwelahan. Apply kamo para na kuha kamo ng maong programa, maong assistance alang na sa inyong mga estudyante. Labi na kun pro student kamo na mga eskwelahan. Samtang sa padayon usab nato na kausa mga kasyargaw, aduna tay ipagawas ipakita kaninyo nga kausa sa Department of Health o sa tanang bahin sa gobyerno may tugod na sa pagpakanat sa fake news. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mao kato mga kasyargaw, ang pagpahinumdum sa atong gobyerno may tungod na sa fake news. Kinahanglan gayod susihon nato ang mga madawat nato ng mga impormasyon. Ilabi na din na sa social media platforms mga kasyargaw. Kay daghan ang mikanat na mga fake news sa social media platforms. Ingat. Susihon nato mga kasyargaw ang mga information. Kinahanglan sa mga legit lamang na mga ahensya sa gobyerno kita magtanaw mga kasyargaw. Samtang na adunay latest information nato nga nadawat mga kasyargaw nga gisugdan na sa syudad sa Surigao mga kasyargaw ang pag-usab sa curfew hours sa maong syudad o maong lugar base na kini sa Executive Order number 40 series of 2020 nga gipagawas sa Surigao City mga kasyargaw nga ang curfew sa mga adults o sa mga himsog na ng mga tao o mga edad, himsog na ng mga edad, iusab kini hangtod na sa 12 midnight ang curfew
Samtang alas 9 gihapon mga kasyargaw sa mga minors, alas 9 gihapon ang ilang curfew. Mao kana ang Executive Order number 40 sa panggamhanan sa Surigao mga kasyargaw. Giusab na nila nga for adults 12 midnight na ang curfew, samtang ang mga minors 9 PM. Kaya atong mahinumduman sa gipagawas nga resolusyon sa Interagency Task Force mga kasyargaw, ang pagpatuman sa curfew magdepende na kini sa mga lokal nga panggamhanan, mga LGUs, mga munisipalidad, syudad, mga kasyargaw. Ila na ng discretion. Samtang mga kasyargaw, sa atong gamay na history og trivia karong adlaw. Natay gamay nga trivia alang na kaninyo. June 4, 1565 mga kasyargaw, nahimo ang Peace Treaty sa Cebu. Tali na kang Miguel Lopez de Legazpi, ang gobernador general ni atong panahuna, nga mirepresentar kang King Philip II sa Espanya, Spain. Tali na kini kang Raha Tupas sa Cebu, mga kasyargaw. Sumala pa nga kini ang pinakaunang Philippine Peace Treaty nga nahitabo sa Spain o sa Pilipinas, ilabi na sa Cebu. Nahinumduman o masayra nato nga si Raha Tupas, ang nephew pag-umangkon ni Raha Humabon mga kasyargaw. So, June 4, 1565, nahitabo ang pinakaunang peace treaty sa Spain o sa Pilipinas, ilabi na sa Cebu. Samtang ni atong June 4, 1896, gipagawas ni Henry Ford ang pinakaunang sakyanan ni ini dito na sa Detroit sa Amerika. First Ford na sakyanan mga kasyargaw. Kailaman ta kang Henry Ford, ang founder sa Ford Motors mga kasyargaw. Samtang June 4, 1934, na diskubre ni Dr. Frederick Banting ang paggamit sa insulin. Ebalo kita mga kasyargaw nga ang insulin gamiton kini ilabi na sa mga naay diabetes. So na-discover kay ni June 4, 1934, ilabi na sa paggamit ni ini. Samtang niadtong June 4, 2002, may release og debut album si Avril Lavigne nga Let Go. Sa mga fans din ni Avril Lavigne, ang Let Go ang pinakaunang debut album ni ini nga gipagawas sa tibuok kalibutan. Samtang 2017, June 4, mipahigayon og benefit concert si Ariana Grande, uban si Coldplay o uban ang banda nga Coldplay, si Miley Cyrus, Justin Bieber o Katy Perry alang na sa mga biktima sa Manchester concert bombing mga kasyargaw. Mao kana ang atong gamay na history og trivia kaninyo mga kasyargaw. Unta na nakahatag kini ng impormasyon alang na kaninyo. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw, Israel midunar og medical supplies sa Department of National Defense. Nadawat sa Department of National Defense kon DND ang assorted medical supplies gikan na sa Israeli government alang na kini sa Armed Forces of the Philippines kon AFP o mga kasundaluhan nato.
Sumala pa nga kini nga donasyon aron na makatabang sa pakigbatok sa COVID-19. Nasayran nga ang donasyon gilangkuban sa 50,000 medical gloves, 30,000 surgical masks, 3,095 filtered face masks, 4,500 medical gowns, 1,500 face shields, og non-contact thermometers. Kini nga mga medical supplies ana nakaron sa kamot sa Office of the Civil Defense, Inventory and Distribution. Mao kana ang latest updates ilabi na sa gipahigayon nga pagpanghatag sa Israeli government mga kasyargaw. Mahitungod na sa mga medical supplies, assorted medical supplies alang na sa atong army, sa atong AFP, Armed Forces of the Philippines. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, pinakaulahi kini na balita nato. Lima ka tao patay tungod sa Ebola outbreak sa Republic of Congo. Namatay ang 5 ka tao tungod sa pinakabagong Ebola outbreak sa Democratic Republic of Congo. Sumala sa UNICEF nga gidala sa isolation unit sa Wangata Hospital ang upat ka mga biktima niini. Apan namatay gihapon kini. Samtang gikumpirma sa World Health Organization kun WHO ang maong mga kaso nga sumala pa na ay unom na niini sa Bandaka, Congo ang naapektaran. May numduman nga niadtong tuig 2018 kung 2018 gibanang anaa sa 3,406 ang kaso sa Ebola sa Congo, kundiin 2,243 ang namatay niini. Atong nahinumduman kana mga kasyargaw nga adunay outbreak ni atong 2018 dito na sa Democratic Republic of Congo, may tungod na sa Ebola outbreak. Samtang sa atong mga latest updates mga kasyargaw sa atong mga confirmed cases. Ang atong confirmed cases sa Pilipinas mga kasyargaw miabot na sa 19,748 confirmed cases. Og sumalapan na dungagan kini mga kasyargaw og 356. Samtang ang naka-recover miabot na sa 4,153. Samtang ang mga namatay naa na sa 974. Ang nadugang di ay sa confirmed case mga kasyargaw 359 kabuok. Samtang sa tibuok kalibutan mga kasyargaw ang confirmed case niabot na sa 6.29 million katao. Nadungagan kini sa sulod lamang sa 24 oras nga 137,000 kabuok. Samtang ang mga nangamatay o namatay 380,000 na mga kasyargaw. Sumala pa sa 24 oras nga pagmonitor niini nadungagan og 5,154 ang namatay sa maong virus. Nagkasaka gihapon mga kasyargaw ang ihap sa mga namatay tungod na sa COVID-19. Ampo kita mga kasyargaw nga dili kita madakdan og himsog ang atong mga panglawas mga kasyargaw. Kaya ang atong puhunan lamang ang atong kaugalingong lawas mga kasyargaw. Kinahanglan sakto ang atong tulog, natay immune system na mo fight gayod sa virus, mo fight sa tanang mga sakit, ilabi na sa mga sintomas niini. Naibalon naman kita nga ang sintomas niini sakit sa ulo, sipon, hilanat mga kasyargaw, pagsakit sa dubdub nato og dili kita makaginhawa.
Thank you sa tanang viewers nato. Daghang salamat kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan sa tanang reactors nato, ang reactions. Daghang salamat po kaninyong tanan. Maraming salamat po sa suporta. O sa tanang viewers nato, salamat. Dinhin alam ko kutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod ninyong pagpaminaw. Please like, share, follow sa Siargao TV page o sa akong page Kuya G Official. Kuya G mga kasyargaw. Hangtod sa sunod natong panag-uban din hina sa atong live stream alas 8 sa buntag, Lunes hangtod na sa Biyernes. Kini inyo nagalagad sa live stream mga kasyargaw. Kuya G, muingon kaninyong tanan. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron hindi o dili kita mahisukamod. Good morning. Ingat, Pilipinas!